Milawig gikan sa Bohol aron lang sa pagdangop sa Brigada Cebu. Kini ang gibuhat sa inahan kinsa nangayo og tabang alang sa iyang 8 anyos nga anak nga dunay giantos nga sakit sa kasing-kasing og sa baga. Ang midangop mao si Risa Lubiano Dumagit, inahan ni Ethan Lubiano Dumagit kinsa masakiton sa baga og kasing-kasing. Matod ni Risa, ang iyang anak naglisod sa pagginhawa. Hinungdan nga ang iyang pag-eskwela nini gipaagi lang una og module. Manguling maoy panginabuhi sa magtiayon nga gihulagway ni Risa nga nagkalisod gyud ang ilang kahimtang, nadugang pa ang gastuhan sa maintenance sa tambal sa ilang 8 anyos nga anak. Subay nini ang Brigada News FM Cebu ubos sa programa Brigadahan Wan Tahanan tabangan ang 8 anyos nga si Ethan. Nagpasalamat kog dako sa Brigada News FM nga pag-abot na ko dire, ila kong gi-entertain, pagkaon gani kog lugaw nila ganiha. Kasi kaso ko ninyo tarong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.